mabuntun. Kububi ini rin ang utangap ke waktu darpa. Padahal na ini dawairang kemandikan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mana dia weran sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa utakya pakasuga tao Omar Abu Bakar. Tiampilan no Rasul na so Abu Bakar. Yapat pada siranda. Nakaya pun mapasad sa turun sa Quran. Na emiya benar na ini turun sa Quran na ay diurugu katir wala ko tala na sa Umar. Na miya kagurok sa Umar so Abu Bakar Abu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Diterwena na matigas sa Umar di sa Abu Bakar Abu Rasulullah. Nakaya pun mapasad. Lagi do si kumasan niya. Amiti daw wasira na piya kay niya so muta. Apa nga rumah sa temporary? Nanti mi ngayon ng uno. Pumasok. Ngayon, kami sa oras na miya depas so mga mama. Pero ini tayo marangarangan. Kaya sa nagpadagi nga mga bay. Kasi kung masaw, rason na basta katido na pugunod sa karama ka, di pa di mamulong, di mangikan, pugunod sa pali. Ito lang. Ay gina miya tayo. Ay pagkaso yan na mapangarama. Ay sububay na di ka pakay, kubang ka, ito na. Batalugawin na di pusa. Sa tanong na di ka, sarap. Magugusatan. Di, so na ninipagyo. Iti, kagi ako makadikas o betad. Makaluwag so yung ta betad. Amano, miyada so katido. Napia kakasui sa ini sa parsurok mo pa. Temporary. Ini siapa? Hoy. Yaka pero ito ng ulo na isinutuan mo ta. Ndo. Ay kumasya na dila ni pero na taman ni man to nakapay na mo ta. Ay pituwa sa mga marandara. Tapi akan na baka pechangan ng mga tao na di man imura rin. Kaya ada ko din sa ngayon natin. Air kay kakalim. Apian to na imbalas nila di numutong susikta. At inyang kabebod na pagkadusungan niya na sikta. Lagi kami ron na may ribata. Kita kuha. Kesakitan na kepakai Di kabay kakalim. Margin. Agi tapi bila na grupo nak nabasok yang boleh rono rasul. Rasul may meeting ron na tigiran lagi bu itu pakaian siya. Lagi-lagi kanu sa apel itu nas kalau pagkakuasa mo ta dati uma. Sekarang chair mangagi kan lagi kanu sa apel itu. Apa yang akan bisa kata na lagi. Apa yang mau na kasa kata na di grupo kay kangen. Ay kanu bas kami itong sa nga grupo. Lagi daw tayo bitong grupo niyo. Ay, ino nga di puguluan eh. Mauluangon, api mauluangon na niya kalambo sa langit awan, na di nga bukid lawanan, agi ang kota mga tao amito ungon, api adin na sabutian. Sana niya kung nutakuro na diran mabtero sa Quran so Arabic yan, kaya diran ditero na English. Baluin na ka kung ano to, di. Basta tero na ka so ayat sa Quran, ako batia ka? Ito na chapter, ito na. O di nga batia, pag English ka. Pagaling na sa hadis. Hindi pa. Kaya pa na nakapangusya sa masjid. Bida so lagi di ako sa masjid. Juma. Papasad ka so mukadi mo ta introduction na. Ano yung kaso tapik ka, anto na mauduon na ka, anto na punutun ka, pumagusin ka. Ano siya pumagusin tanwa sa Quran? Ano mga pumagusin sa Quran? Ano miliw kasi ko agama? Ay man, ano yun, nakumpleto ka di sulaw tala, naaluyan ka. Na maaluyan ka sa Quran yan, naaluyan ka wanto na iketer uno rason. Udah ka maaluyan. Kaya pagaluin ka na siyang tawa, siya maka. Si pagaring ka. Paman, nakiasuburan sa rason. Na di ka untuk fikan wala ko tala. Kaantid di ka pa kambida o kapugusi ako agama. O keter uno wala ko tala. O kaya sayo no rason. Ako kinirupa niya nun. Na di ka untuk fikan wala ko tala. Aman na niyan na di ka pagudern ditetas ang tagalubak ka ay na di nga di mangalubak na palay kambo uman mani-mani gumadar la taw la tigira na ya kawida kaltan da tawfik ikalakaan so paman na pamamakin gan why agu di pa kaliman nag so pangileno man isa di pa kapi agi na kapakagilda mo man isa sang tani nga diteron ka maadaon agi ang kutwa mga isa apakayan sarat
Saya ko kapon magusay ko agam. Bagi raw Peter wala utar, may Peter ya. Lagi daw ta katirwa nilantan wala utar. Dige nagia inaliw niya na numero. Di basta makaisi naman muna. Ay gira lagi dito katiro na mau metotoro ya. Turo nga niya. Udah. Tiga pangadala. Keta nga na makatiro ka sa sataga. Akatiro wala uta na sanguta. Ayat naman bud pangadagan. Ayat tiro nga na numero na mati. Alagid mamuka tiro Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ayun ta pa kaisi tiga na adna hadis sa Rasul na may halingap kakap. Ito na sige subuhay nga sa dagan mga pangaling. Uminak ka mga lingap ka. Kini pong kuwaga man ada mga pa. Yak kada na hadis. Jangan ialim, eta managyan kaya sabi so mga manusia ang marate maka pembengu ko agama wanta wakadi. Ano mga pembeg. Maka pembengu udi. So agama na di nga kapembeguan. So beta dengan nama pembengu. Okay. Ada mga iuntasan. Mga iuntasan. So miya nga papantu ay malaga mga hukuman wala usura solo na di ka pembaguan Dabi daun na hasana. Ugay na so kawyawik. Datarnya nagyang kaya malalag na so kaya masa Rasul lagu so mga sahabat na ini pang doon yang kinan so ilmu na malalag na ada blackboard da mga kurik adap antap ko agama sa gyang ko taka pagimproba ko titu ay malalag na kamapian kapian yan nagugyang ko to kalabudian amaka yung ko agama Ada hadis. oh Na di nga dito. Adit ko na ito na nababata. ya gini Tunagta adit yan. Ay so ibadah simba. Ta sosoon uta betad si ko simba na ada maklungo. So betad si ko kapag dulu na paling nga di mampu. Wani na pagkita no na tabak, imanto na. Ebola. Lunch pulse. Anwari alim Why na di nga mapagwiti ka nga sa ato na ibadah ro, kapag niya na ibadah. Ha? Ito na yung bidan ko. Wani na tabak, mo tutino. Imanto na tibon, imanto na lunch pack. Wani na ito na kamu bali niya na ibadah. Kung ano, nato na. Ha? So kinyo kita na na oras. Nano man ikin yung kitnen sa unta kakala. Ang bala siya. Kawan na, napigismila. At lima, nababtsiri. Di nga di ka pangiroti ka. Uy, naso giyang uta si kubutad. Di nga di ka mabubuan. Di ka perut biasa terang tamaragtan, wakil tadi. Dauras ka. So, ibadah na da. Kiniguris niyo. Kiniguris niyo ko pa kayo.